Di na ako ganahan sa imo kay manamparos na ka. Unsa man diay lod-lodan nimo? Kaparoson ta karon. Aray! Peste bayot man ka hawa dire. Sakay na ba? Sakay na ba? Sakay na ba? Sige, mga pagluod. Sakay na ba? Sakay na ba? Unsa na ang pagilod-lodan nimo? Ay, kung istorya ha. Kami gyud ang paruson ng naong nimo eh. Oh, man, di na ako ganahan sa imo kay manamparos na ka. Unsa man diay lod-lodan nimo? Kaparoson ta karon. Bahala ka oy. Ih. Yate, di pagid mo andar. Ay! Oh, di gyud. Hulata ko ba? Hulata ko ba? Hunong ba? Hunong. Kasapyot ra ang lubot nimo ha. Oy, nawayon kayo, ikaw ba hinungdan ane? Imo kong garsarsa. Sos, mura gyud kag poste. Nga na yun ka din ako nimo, love. Pero ka sa sugod. Sa man diay gilod-lodan nimo ganina ra ko si pangutana ba gikapoy nako. Anang wagi ka boy nakanan ako ro kay lain. May stress man ko nimo og samot oy. Sa una wa patay motor makiglaag ka karon nga naa na. Magludlod na ka. Ala nga ni nargilahan raman na. Sa man diay gusto nimo mangutang ko. Sa may trabaho na ko wala man. Mo na kitapulan mambug ka. Wala pumita mo duty ko di pug ka. Kay hadlok mapulihan ka. Ala nga chicks boy mambug ka. Kapuya ning relasyon na oy may pasiguro mag-iyahay sa ta. Oh, makayo no yano na yung gagingon na sa kuha kay di na ko nimo, love. Sakay ra ko dire. Iuli lang tika sa imong ginikanan be. Oh, tanawa, human ko nimo panabas tamasan, imo na kong iuli sa akong ginikanan. Gayo ayo ba ako nimo, ug na kay kupalit, lusiyang na kayo. Sapa ba? Padungga ta diri. Abi pala girip tika. Nay na kay ka ba, lambingon ako nimo kanaon ka. Ba nimo? Lamiya silihan na oy. Oy, Jong. Anong nag-aaway mo di pa dyan sa kalsada? Uy, nagasakyanan. Tukara bong utok ani beng. Gidugo ko ron eh. Oy, dam. Unsa rin mo gikasukanan ng pijong di ay? Gusto na kong car, bro. Motor yang gidala. Tukara po pagkabiga ni bayutan niyo. Sus, Jong. Kuha na lagi sakyanan. Sus, mabiyaan yung kakadugayan, ana. Mao jud. Sus mao gani ang tana akong gusto beng no. Nyan sa man napiki man kayo akong kwarta. Sus, Jong. Sayang kina Jong bagbiyaan kina Jong ba? Piti ba kay na? Lisod yun ni magkaidaran ba kay hanap-hanap ng pananaw. Tama gyud ka, kuya. Gusto gyud ko na car. Ayay ka, Jong. Gusto mo sa gnay car, Jong. Isa man, Jong. Sa kuwan lang sana. Uy, wala man sa tani, oy. O kani oy. Pagkuyog mo oy. Oh, gibiyaan ako niya. May pagdira na lang ko. Dam. Tanaw lang tanang pagkahanap og mata nimo bing. Dam. Dili lang ka sa kuwa, Dam. Aray! Peste bayot man ka hawa dire. Naila niya, oy. Nagunsa mga dra, mura mga biting nga nagloko. Masakya ko dra, bebe. Bahala ara, pangitag na ikar. Lain na nimo.